Upat ang patay human na daraw sa usa ka wing van truck ang kasugat niining van ug duha ka motorsiklo sa Surigao City Lunes sa buntag. Sa video nga kuha ni Mike Imbo human sa aksidente, makita kining usa ka truck nga dunay mga tawo nga napasok sa ilawom nga wala nay kinabuhi ug motor nga nalagpot sa kalsada nga dunay nagbuy-od nga wala nay kinabuhi sa National Highway sa Kilometer 9 Purok Nara, Barangay Quezon sa Surigao City. Sa investigasyon sa Surigao City PNP, nasayran nga pasado alas 5 sa buntag niadtong Lunes ang van nga gisundan sa duha ka motorsiklo padulong sa Butuan City, samtang ang wing van truck nga nagsubay sa maong dalan sa opposite nga direksyon padulong Surigao City. Apan pag-abot sa maong lugar, kalit mikawat ang dagan sa truck sa opposite lane, hinungdan nga nadaro na ini ang van hasta ang nagsunod nga duha ka motor. Tungod sa itabo, nadanyos ang parte sa van apan ang usa ka motor nga dunay rider ug angkas napasok ilawom sa truck ug ang rider ug angkas sa laing motor nalagpot sa kalsada. Nadamay sab ang laing motor nga nakaparada lang. Sa kakusog sa impact, gideklarang patay sa responding medical team ang rider ug angkas sa duha ka motor. Sa investigasyon sa kapulisan, posibleng nakatulog daw ang driver sa wing van truck nga hinungdan sa aksidente. Ana-ana sa kustudiya karon sa Surigao City PNP ang driver sa truck alang sa dugang investigasyon ug disposisyon sa maong aksidente.